It's nice to be back mga ka-bandmates. Lamias pamati makabalik og record. Uy, murag epic comeback sa Mobile Legend ba? Pina-execration bitaw. Pilde niya na champion. Nya, mga ka-bandmates, i-share lang na ako. Karon pa ko kabalik kay niabot sa akong life ang depression. Nya, morning na ako sa depression, no? Dili mailhan, walay naong ang depression. Kung kita mo atong isa sa akong previous video, katong akong tato, kani bitaw? Dili ni mao. Kani, kung ma-search niyo sa Google ang meaning sa tato na semicolon Sol Invictus, moto siya na tato. Anyways, mo shoutout sa ako. Ay, wala man din ma-shoutout. So, pag-drop mo message mga ka-bandmates para ma-shoutout mo sa sunod na ako na video. So, click follow and subscribe para ma-notify mo kung shoutout na ako sa inyo. Utok ba? Sa karon na video, panos na kayo ni na topic, pero ako lang balikon. Niabot ko sa stage na suicidal ko. What? What the fuck? Kaso, ang problema, iunahan man ko ni Jamir. Akong idol. Slap Army biya ko. Utok ba? Slap Army. Kay si Jamir, vokalista sa Slap Shack, isa na sa akong mga childhood superheroes. Kauban silang Batman, Superman, sila Maria Osawa o Sasha Grey. Mao na sila ang makapaabtik sa akong dugo, makapaugnat sa akong kusog. Oh my God! Wow! Karon kay si Mia Khalifa na lang. What? Siyempre, bad trip kay ko. Ikaw daw be, maunhan kasi mong idol. Malipay ka. Nakahinuktok ko sa paghibalo na ko ato na panghitabo. Makaluya. Dito na ako na-realize. Wait a minute. Dito na ako na-realize, ang wala na ako na-realize, na gusto na ako ma-realize, na gini-realize gyapon ako karon na wala ra gyapon. Wala gyapoy pulos. What? It doesn't change a thing. Real talk, walay forever, dili lang sa gugma, apil problema. Life is more beautiful than you can think of. Tanaw sa iyong palibot. What? Base may makita ni mo imong destiny. Imong destiny ba? Wait a minute. Kanang galabay-labay sa inyong balay kada hapon ba si destiny? You are my destiny. Og nalingaw mo ani na video, please like or follow the page kanang nasa taas. To me.